Commission on Elections sa Dakbayan sa Talisay, subling nanawagan sa mga kandidato nga dili magpasagad og papilit o bitay sa mga campaign posters. Si Chona Carion sa report. Kapin usa ka semana na lang sa dili pa ang eleksyon, makita ang mga campaign materials sa nagkalain-laing dapit sa dakbayan sa Talisay. Apan hangtod karon, daghan gihapon ang nagpasad og papilit sa ilang mga campaign posters. Gani ang uban anaa gipangbitay sa mga kahoy ug poste nga higpit nga gidili. Ang COMELEC sa dakbayan sa Talisay mopahigayon na usab og laing o plan baklas. Kini gumikan sa kadaghan nga mga campaign posters sa dakbayan. Gawas pa ang ubang campaign materials, wala masubay sa saktong gidakon nga 3x2. Mo follow lang ta sa procedures o sa atong balaod nga asay pamutang tong mga posters, asay pamilit lang mga posters sa nga botante pod, vote wisely. Ang designated poster area sa dakbayan sa Talisay mao ang merkado publiko, basketball court, gym, vicinity sa barangay hall ug plaza. Uban ni Marlon Melgaso, Chona Carion, Balitang Bisdak.